Praise you the Lord God Jesus Christ. Hallelujah. I am your Pastor Brother Jones, and tonight I'd like to extend this simple reminders again. So it's August 27, 2025, and it's Wednesday, and it's rainy day here in Bukidnon since we are located here in Impalo Town. And tonight I'd like to extend this friendly simple reminder para sa matapusan that we need to continue listening the Word of God. Importante nga magpadayon kita sa pagpatalinghog, pagpamalandong sa pulong sa ato ang Ginoong Hesukristo. Usahay sumuna, but we really need this tungod kay ang tulong sa Dios mo ikalanon sa ato ang espiritu. Ug gikinahanglan nato kini aron kita mabuhi ug mamaayo. Sumala sa Salmo 107:20, gipadala niya ang iyang pulong ug giayo sila ug iyang giluwas sila gikan sa ilang mga pagkalaglag. Double pure ang benefit sa pulong sa Ginoo. Muna importante aron ikaw padayon nga mabuhi kita, padayon kita nga magpatalingog sa pulong sa Ginoo. Atong dawaton ang pulong sa Ginoo, mga wali, mga mensahe, mga katudluanan, mga pagpahinumdom. Labaw sa tanan kung padayon kita madawaton o padayon kita magpatalingog sa pulong sa Ginoo, mamaayo kita. You could be right now experiencing physical sickness or mental sickness, emotional sickness, or spiritual sickness, or dryness. Kung padayon kita magpatalinghog sa pulong sa Ginoo, mamaayo kita gikan ni ana nga mga balatian, ni ana nga mga crisis sa kinabuhi. Tungod kay mao kana ang purpose nganong hangtod karong adlaw, padayon ang mga magwawali, padayon ang mga ministro, padayon ang mga pastor, ang mga alagad sa Ginoo nag-extend sa pulong sa Ginoo dinha sa katauhan ug sa tibok kalibutan aron kita mamaayo ug mamaluwas, aron ang pulong sa Dios modangat diri kanato ug kita makabaton og kaayuhan gikan sa bisan unsa nga balatian. It could be physical, emotional, mental and spiritual sicknesses. Ayuhon kita sa ato ang Ginoong Hesukristo ug luwason kita niya. Salamat sa Ginoo sa pulong sa Dios nga padayon nato katalinghugan ug atong dawaton tungod kay moabot ang panahon, moabot ang kagutmanan dili sa tinapay kun dili sa pulong sa Dios. Diin wala na unyay magwawali, wala na unyay ministro nga extend sa pulong sa Ginoo. But this time we have to take this privilege mga kaigsunan nga atoa gayon patalinghugan ang pulong sa Dios kay mao kini ang maghatod kanato sa kaayuhan labaw sa tanan sa kaluwasan. Again, I am your Pastor Brother Jones at your service, and I'm happy to serve you, and I'd like to welcome everyone dinhi sa atong Fellowship Center. This is a pioneering church building diri sa Zone 3 Impalo Town, Impasugpong Bukidnon. See you here on Sunday. Magsugod atong buluhaton dinhi sa servisyo 8:30 AM. Thank you and God bless. Emmanuel, God with us. Amen.